Day kaning adlaw day is dito na po ko mag home service og riban sa Santa Filomena. Mo nang magkuyog na sad mi sa ko ang malitaan ni. Anyway, maayong adlaw di ay sa to ang tanan. O kani ding adlaw day no isayo kay kuning gawa sa mong balay kay lagi kani mga panahon na da is Bernie Santo kaning dako please lang. Mo nang nangayo jud ko pasaylo sa Ginoo ani day kay lagi day kailangan jud ko mo trabaho bahalag Bernie Santo ning dako. Kay lagi day nakabuok na manggod ang ako ang client ani. Mo nang kailangan jud ako ni siya trabahoan karon please lang. Og sa ako din pagdadali ani day no kay nalimot na jud ko og sudlay. Kay basta manggod day tabangono na kay ang buhok sa akong client day kailangan jud ko mo sayo og duty. Kay wala pa man lagi ko kapamaho ani day mo na nagdala na lang ko kanon day kay lagi diri na lang ko sulod sakyanan mukaon. Og fast forward ta day no naabot na ko sa balay sa ko ang client. Unya lagi day kay sayo man kay ko ani day nya pag abot na ko wala pa poy pamaho akong client mong niana ko sa iya day nga mamaho sa siya daan kay lagi mag-ready pa sad ko sa ko ang mga medisina. Og shout out ay ko ni nanay day no kay lagi day sige siya apura nako day nga iya kong pakapihon or iya kong pakaunon ba. Og fast forward ta day no man ako andam sa ko ang mga medisina. Og mao din ang mga medisina tanan ang ako ang gamiton sa ko ang client karon. Og mao na day ni ang buhok sa ko ang client karon. Nagrabiray sad ang buhok niya day og ning dry og maayo ang iyang buhok. Mo nang ako anang gitistingan ang iyang buhok. Kay lagi ang buhok sa akong client karon day is nangaibot ba. Og nagputol-putol sa iyang buhok day kay lagi daw nadaot daw ni katong last niya nga giriban. Mo nang niana siya sa kuha day nga iya daw paputlan ang iyang buhok. Kay lagi daw nadaot naman po daw kuno ang iyang buhok. Og mubo pasad ang tubo sa iyang buhok day gikan sa pagriban. Unya lagi kay nagrabirize man ni iyang buhok day mo nang nakaana jud ko ani day nga matrabaho jud kay ni please lang. Mo nang gi-divide na nako iyang buhok day og nagtimpla na sad ko og medisina. Og ang gigamit ako nga medisina na day Bremod nga color green. Kay lagi ang una na kong butangan sa medisina niya day ang bagong tubo niya nga buhok. Kay ang tumoy sa iyang buhok ana day sa kuang butangan og hair refresh siya. Kay lagi day para maprotektahan ang iyahang previous nga riban. Og gihumo lang nako 30 minutes day ang bagong tubo niya nga buhok. After 30 minutes day is gipaus-us na day nako na ang medisina. Dayon ihumo lang nako ni 20 minutes day dayon ako alang na siyang gialalayan og spray og tubig para dili mag-dry ang buhok day og dili pud mo react sa medisina. Samtang naghumol pa ko siya medisina day nagdadali sa mi og kaon diri. Kay lagi kani mga orasa man gud is alas 12 na sa udto ba. Nagsige na sa gapura si nanay na mo nga mga una nagidaw mi upani udto. Mo nang daghang kay salamat sa akong client ug ni nanay kay lagi buutan kay sila sa kuha. Pag humana mo kaon day nahumana pod ang 20 minutes mo nang ako anang giwaswasan ang iyang buhok. Ug ako lang day nang gi-sprayhan day og hair protect day before ko mag-iron ug before ko mag-blowers iyang buhok. Ug gamito lang din ako nga product day sa hair refresh Asia kung daot na ang buhok sa ako ang client. Pag humana na day giplansya lang din ako iyang buhok og step by step pero wala na nako napakita sa inyo ha day kay lagi day hapit na napuno ang ako ang memory piece lang. Ug ang akong client ay karon day ang gipabuhat niya sa iyang buhok kay riban og hair color. Mo nang isa jud ko kadlaw mahuman ani day kay lagi day mag hair treatment pa ko sa iya kay lagi naka-color man gud ang iyang buhok. Samtang naghumol pa ko sa iyang hair color siyang buhok day gipakaon na sad ko ni nanay og binignit. Ay Diyos mio day karon pa ko kakaog binignit nga hastang lamia. Unya gipilian pa jud ko ni nanay day og mga bilo-bilo ba. Mo nang buotan jud kay si nanay day kay lagi natiman kay ko niya day ba marara po ko gihang anak ani mga panahon na pislang. Pag human ako kaon day isa ko ana pong giwaswasan ang buhok sa ko ang client kay kung ako magud ang mo color day is dili jud ko gusto day nga ma-over sa humol ang ilahang buhok ba. Kay mao jud na isa na akong gilikayan day nga dili ma-over og humol sa color ilang buhok day kay kung ma-over man gud day mo na hinungdan day nga mag-rubberize og mo dry ang ilang buhok. Pag human ako hugas sa mga gamit day is gisunod na ako ang pagbutok sa iyang buhok. Kay basta magud mag hair color ko sa buhok sa akong client day is kailangan jud nako day iagi na pud nako siya og hair butok after. Kay para dili mo dry ang iyang buhok day kay para sinaw gapon kaayo ang iyang buhok pagkahuman. Mo na pag ako ang magriban day 4 in 1 na jud na ang buhaton nako sa inyong buhok. Kay wala man ko nagunahon sa medisina day kung pila ka medisina ang ako magamit. Basta ang importante ana day is quality jud ang ako ang pagriban sa inyo ha. Ug pag human ako riban og color sa iya day inana na kanindot ang iyang buhok ug ginana pud kasinaw na ang iyang buhok. Ug sa mga nawtana day no kung asa ko ang location so located day ko day sa Iligan City. Ug sa mga nawtana sa day no kung tagpila ang ako ang riban i-PM lang ang picture sa inyong buhok day kay ato ang sabutan. Ug anyway day mao ra dito ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emarly and thank you for watching. Manambay mo ay.